Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawgal ko ninyo sa pangan nga Dudo. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may mga anak. Niya magpuyo sa may bukirang bahin sa Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga mong gipuyan. Huwag giklaro kung kinsay tagian nining yutaa. Ang unang nagtukod diri, ang akong pagumangkon. O kay, wa may mibadlong niya, gihagad mi nila nga magtukod sa mig-amo. Aron may silingan na sab sila. Aron ninyo hisabtan, ingon ni ini ang mga paghitabo. Ayo, namoy noodles? Oh, what's the flavor? Beef lang, Chris. Oh, Dudo? Ikaw ang gunin eh. Abi ko magkinsa nga customer nga mo palit og noodles. Nasaroy mo lagi ka. Mingaw ko ninyo eh. Dali, so dali. Salamat. Yo, wara ba sila si Vicky diri? Nanlakaw sa mga bata. Maong ako unay nagbantay sa mong tindahan. Murag, na-okay naman ni Lapitan, no? Aw, na okay na lang yo. Nahawa na ang palibot ba? Kaya kanya to. Pwerte magilan ng libo na dihang Lapita. Maogot yo. Kami pag-uwi nagpuyo din hityo. Human mi papahawa dito sa among gipuyan sa una kay wa mi kaabang. Maong dinhi mi naabot. Libon kini oy. Onya nang limpyo lami, igot among gitakuran og payag. Ug ni ana, na-extensionan pa gyud namo og parindahan. Ya, doon ay mamalit na yung tindahan mo. Aw dunat yo oy. May dagbay namang gudi sa unahan. Oh, mo ba? May mga silingan na di mo din eh. Oo, pero dapila na sa sila diha. Ang tuod, may mga bahay na tuod dito. Ay, nagkasong abuhan, no? Nagdigamo na sila ang paniudtot yo. Okay sa ning lugar, ala? Aon sa man jo? Ginahan ka magtukod og bahay din eh. Ha? Kanang akong matbang mo. Ako ram naglimpyuhan. Tukurin na diya jo aron magsilingan na ta. Ha? Mao ba? O ka na, Mirna. Nindot ang lugar nila ni Chris dito. May tindahan na magani sila. Mao ba? Daghan na ding namuyo dito. Ubay-ubay na sab. Pero, dili pagid kay gubot. Dili pa kayo daghang tao ba? Ikumpara din sa ato sa may highway. Din, nangabang latagbahay. Kung may tindahan nga daplin sa kalsada, saba kay sakinan. Ay, ito dito Lapita. Nindot to dito layasan na to. Kung sabaan na tag maayo din sa highway. Di ba? Bisag payag lang gud. Sige. Pero kang kinsa man ang yuta? Na, wa man kulay tag-iya ng yuta ah. Ha? Pwede ba gunang way tag-iya, uy? Naagyod na. Oh, siguro eh. Pero pagkangan nga nabukid na siya kayo, og libo na kayo na Lapita diya sa una, og bakilid pagid kamay, wala siguro magpakabala ang tagyana. Eh, dugay na ba sila si Chris nga nagpuyo dito? Oh, ikaw. Payag raman ka, ha? Oh, payag lang gud. Ay, importante nga makapuesto ta dito. Di lang ta mo gasto dako dito, eh. Eh, di ba ya atong yuta? Uroy palag apahawaon ta, na. At least ba, di kita sakitan sa atong magasto. Nakatukod gimig payag sa maong lugar. Mga used material na gud ang among nga gidapat. O kay kamao masab ko nga magpanday-panday. Ako na lang sab ang nagpanday sa akong payag. Hangtod nga kadugayan, nagkadaghan na ang nagtukod sa bahay sa maong lugar. Ug may miangko na nga caretaker nga mao'y namaligya og rights nga giluti-luti. Ug nahitabo
nga may mipalit sa kasikbit sa akong payag nga medyo may kaya. Kay dili na gyud payag ang iyang gitukod. Bahay na gyud. Kay dako-dako man. Naibabaw siya og bahin sa akong payag. Ug unya, Pero naman pagpamanday sa tong silingan do. Mura man og magpasikan floor na sa ilang bahay. murag mo bitaw. May kaya magud sila. Sugasad sila gastog dako anang bayan no. Gawa may siguro ning lugar. Kay basig papawaon tas tag-iya ba? Kinsa malagi tag-iya lagi sa yuta. Nawa mo kita nahibawan kung kinsa tag-iya ini. Oh, di ba? Nah, bot lang eh. Yo! Si Chris man ron? Padayon na. Oh, Chris, gano man? Yo, huwag ka kabantay, tiyo. Nga ang gitukod nga bahay sa mong silingan, nikuha na sa lugar sa mong atop ang ilang sikantor. Ha? Ang ilang balisbisan ba? Naana si mong atop. Buang agul. Huwag ko kabantay da. Huwag mo gud mi pirmi din eh. Ug kung moabot mi, niyara sa mi sa sulod sa bahay. Tara, tiyo. Atong badlungon. Nganong badlongon ang kuninyo? Pila pa sa mangguday ka sa imong gihimong second floor, ma'am? Tanawa ra gud na imong gihimong terrace, oh. Nana sa kong atop, ug ang imong balisbisan. Kung magpa-second floor sab ko, dinig akong payag, ma'am. Unsa man lang nako ini ron? Wa ko mulapas. Kay ang ingon sa akong gipalitan sa rights aning lunaa, nga ang akong utlanan kanang punuan sa tisa. Mao nang naa diha ang akong haligi. Ay mao gani, gipidpid nimo sa akong payag ang imong utlanan, pero kanang second floor nimo, gi-extensyonan masab nimo padung sa akong atop. Lapas naman na sa punuan sa tisa. Dili na ako makapasikan floor, ana. Ay, sus! Mura sad baya mo, og makapasikan floor. Unsa, ma'am? Gitampi-tampi naman ganin na sa mga use materials ang inyong payag. Kahuna-huna pa di ay mo pasikan floor. Usa man inyong gusto. Maghusay taanin sa barangay. Ha? Huwag ko magtuo nga makasugat ko nining problema ha. Ug nagkadaghan na baya mi diri nga nagtukod ubay nga nag-angkon-angkon lang. Ug ako ban nabaligyan og rights. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Kining lugar nga among gitukuran sa among payag. Wa gini klarong nahibaw-an kung kinsa gyud ang tag-iya niini. Apan may namaligya og rights. Angay ba nila mo siyang tuhuan? Ikaduhang pangutana. Sa primero, ako orang pagumangkon ang nagpuyo dinhi. Hangtod nga may naglimpyo-limpyo og luna ug ilan na sang nga gibayan. Unsay among kasiguruan ini? Ikatulong pangutana. Ang bahin sa kasikbit na akong luna, nagpalit ni siya og rights nga medyo dako-dako. Medyo kwartahan ni sila kay nakapasikan to man silang bahay. Ang problema kay milapas man ang iyang terrace sa ilang sikantor sa akong atop. Unsa may akong buhaton ini? Pwede ba na ako silang ireklamo sa barangay? Ikaw patong katapusan. Gusto na mo diri nga maligal ang among pagpuyo ini dapita. Asa man mi moduol aron may makupta na unya mi nga papili sa among mga luna. Aron dili na mi makulbaan nga basin kalit lami nga papawaon diri. Unsa may among buhaton? Maayo ba nga magtukod mi og asosasyon og i-urban poor? Palihog, tabangi ug tabagi ko. Kini ang ako suliran, Dudo. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Ay gyud mo ka problema kay ang mga muhatag og tambag ug tubag anang inyong mga pangutana maski unsang puntuha, agud
Uy, lisensyadong doktor. lisensyadong doktor, lisensyadong Yes. abogada. Yes. Di ba? Summa cum laude ning graduate nga, ang doktor ning graduate scholar sa iyang mama o papa. Kana mo na yung pinakalinot na scholarship, Dok. Mo na. Ay na mo pagduha-duha, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official Reuters page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo, mga sukintig paminaw, nga mo ang pinalangga. Kung di tungod ninyo, di yun may ma-inspired ang ato ang mga artista sa kahanginan, nga mo'y naghatag og kinabuhi sa inyohang mga suwat nga suog suliran nga gipada diri namo, ay wag yun ni gana. Kung di tungod ninyo, nya kami, di po may ma-inspired. Kanang magbasa mis inyohang mga text, sa inyohang mga greetings sa mo ang Facebook account, mahatagan sa good me og kanang gana nga makakugi pod no nga mo padayon aning ato ang programa. So thank you kaayo, samara ka number 1 mo sa amo ang kasing-kasing. Salamat sad kaayo sa padayon nga inyo mang gihimo pong number 1 sa ato ang programa, sa ato ang time slot, di ba, Doc? Yes. Yes. Unya kinsa nga ato ang mga natay quote for today, Ron? Yes, as long as Oh. greed is stronger than compassion, there will always be suffering. Ay, kay kung ato arag yung kaugalingon ng atong huna-hunaon, di natakibaw mo huna-huna sa ubang tao, aw naagyoy ubang taong makompromiso. Mao gyud, no? So, na we sharing is always caring. Nya wag gyud mawa na to ug muhatag ta, di ba? Oh. So kindness is kung kinsa ka nga naghatag, dili kay unsa may imong gihatag. Yes. Okay, ang ato tatampok na adlaw ato ni si Dudo hingkod ang pangidaron minyo ug may mga anak na nagpuyo sa bukirang bahin sa Talisay City. Musta naman day imong amigo nga si mga Gulyas ato ni sa Talisay? Ay, of course, Mayor Samsam Gulyas is still there. No, kumusta, Mayor? O ni Congresswoman of the 1st District of Cebu. Mayong pagpaminaw ni Dr. Dan Salod, Jonathan Verdon, Jumari Cantilla, Nestor Glinda Pasaylo diya sa Milanilla, sa Joseph Lumber, Mulin Minsan, Jane Cañada, Dr. Conching Olasima, no, mayong pagpaminaw. Ug mga taga-tubod Milanilla, Cebu, si Ching Jean Sanchez, ug si Harley Rene Sanchez, mayong pagpaminaw. Yes. Okay, mga emphasis family diya sa Talisay na Hello. pagpaminaw. Letter sender karong adlaw si Dodo. Punto legal. Punto legal ang problema ni Dodo suma sa nabati na tugid sa dama. Oh. Unang pangutanan niya attorney. Kining lugar nga among gitukuran sa among mga payag wala gyud ni karong naibaw-an kung kang kinsa ning yuta. Apan may namaligya ini og rights. Angay ba ni namo siyang tuhuan? Rights. Oh, rights ang ipamaligya. Ang akong pangutan nag-asa ni dapita gyud ang inyong yuta dapit kay Bukirang bahin kuno sa Talisay. Bukirang bahin sa Kasi Talisay. Campo City. Basin gi-consider po na siya as timberland. Ah. Kung timberland magud na anang lugara, Dok, di gyud na matituluhan, wa puy makapanag-iya ana, pero makagrant ang gobyerno og right to use it, pero dili mo mahatagan og right to own. Kay ang timberland, kung ang classification ana timberland, ang tag-iya ana gobyerno. Ang muhatag ninyo og rights ang gobyerno, dili pribado nga tao. So inyuhang sutaon nga basin ang iyahara pong katungod, gitagaan ra pud siya og rights unya iyahang gibaligya, di man na pwede kay ang kanang rights dili na siya proof of ownership. So ako mo discourage jud ko sa pagpalit ana, ako pa ninyo sutaon ninyo adto mo city assessor sa Talisay, no? Tatabang mo ang Attorney Lindy Navarro B, kanang city admin ninyo din ha. Butan man kaayo na siya, no? Kay para matabangan mo or sa city legal nila nga si Attorney Giovanni Sususco para ma-check kung masusi ninyo kung unsa gyud o kinsa gyud tag-iyaan ng yutaa. Okay. Ayaw mo pagpataka og palit ha. Kung Attorney walay proof. Navarro, Attorney Sususco. Nas Talisay City, I'm sure they will be ready to help. Yeah, inalang gi-refer mi attorney ni Attorney Eileen Bathan, no? Ikadawang pangutana. Sa primero, ako rang pag-umangkon ang nagpuyo dinhi. Hangtod nga may naglimpyo-limpyo ug luna ug ila na sang gibalayan. Unsay among kasiguruhan ini?
mauna. Timberland. Wala hindi gid mo natin, no? akong duda kay nganong rights raman unya nganong sa Bukirang Dapit niya sa Bukirang Dapit maya mo nagpuyo sa munisipality. Lagtang siguro, lagtang. Taas pa na, di pa kayo na Taas taas ang pag lagtang. lagtang gani siguro dok na kan mga manipis, Mga na diyan dapita. Mao gyud siguro na kanang mga kabukiran gyud nga bahin posible nga timberland na, no? So, Campus City tingali ni. Campus City siguro, no? Pwede po. So, mao na ang dapat natong sutaon kung unsa gyud, no? Asa gyud na diha dapita lugara kay para ma-check kung unsa gyud classification ana kay kung rights ra, meaning to say, wa gyud sila puy katungod nga mobaligya. Kay rights ra man na, di man na ownership. Ang ipakita nila dapat na ay deklarasyon unya na ay titulo. Kay kana mo nang duha ka dokumento to prove ownership. Okay. Sunod yung pangutana. Ang bahin sa kasikbit na kung luna, nagpalit ni siya og rights nga medyo dako-dako. Medyo Yes. kwartahan ni sila kay nakapa second floor man sila sa ilang balay. Ang problema kay nilapas man ng iyang terrace sa ilang second floor sa akong atop. Unsa may akong buhaton nini? Pwede na nako silang ireklamo sa barangay. Nilapas ang ilang second floor sa iyang atop. Dili. Pasaka man na, murang dili man ta makasukod ana unless nga nakuha og easement nga. Ako ra bang problema ani, mangutana sa gutag unsa po inyong katungod sa pagtukod pud anang Pareha, oo, kay oo. kung wala ra pud kana magumpasaka matabunan ang ato ang bintana kay mas taas ang iyang andanas. Murag dili man gud kaayo na unless na atay right ana nga property unya natay right to easement of light, no? Kanang pero kanang dili man gyud na kay usahay mas asinso pong tao nato mas taas og andanas sa atong bay dili ra pud halita ka reklamo gyud. Pareha naman yung problema ito ni ba? Ako lang ni konsulta ni mo. Kada bang nagtanom ka og prutas? Oh, Yang mga sanga to paingon sa pikas nga luti. Kisa may tagiya sa katong mga bunga sa sanga to sa pikas luti. Ikaw pa o siya na? ako na. Ikaw na. Ako na. Iwan naman siya yung... Wa naman sa akong tugkaran. Wa naman Ulag yung matagak tugkaran. na siya din ha. Gusto kapot la. Oha. Pero maabot ng panahon nga hinog na na. Wa pa ni mo kwa mauna na. Mauli ko na istorya ha, no? Oh. Imo ang yuta, imo sa lagi mo baw. Oh, kay kung maputol po na siya, makaguba po na si imuhang Koral. utang koral din na. Ikaw mo pong kargo. Mao Diba? yan, no? So, Yan, mauna. ana, ragad. Oh. Okay, sunod, ikaw pa ito katapos ang pangutan natin eh. Gusto na mo diri nga ma-illegal ang among pagpuyo ining dapita. Asa man mi muduol aron may makuptan sa unya ming papilis sa among mga luna aron dili na mi makulbaan nga basin kalit lang ming mapahawaon diri. Unsay among buhaton? Maayo ba nga magtukod kuno mi og asosasyon ug urban poor? Mona, naingon ko ninyo nga muadto gyud mo. Sakto po na sa Hudo, no? Housing kanang Youth Development Office sa inyong syudad din ha, sa Talisay unya tan-awon ninyo kung ubay-ubay na mo na may asosasyon unya sutaa klaruhan ninyo kinsa gyud tag-iyaan ng yutaa. Ug pwede ba po na siya ma-under sa housing? Kay kung pwede, I am very sure nga ang program sa inyong Mayor Samsam lig-on no ug kanang pro-poor pod no nga matabangan sa gyud mo. If not, pasinaasad sila laing lugar nga pwede mo mobalhin nga matabangan mo nga mainyo na gyud ng luna nga di mo magsigig pangagpas or tag-an kung kinsa gyud tag-iya aning yutaa. So sutaan ninyo mas maklaro man gud ninyo kung unsay status sa yuta kung moadto mo dili sa munisipyo sa City Hall no sa Talisay City. Nauga na lang na ninyo din ha pangutan-a. Okay. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulon And ayan, nadungga na to guys. Ang sulat kampo no ni Dodong nga nagka-problema sa ilang yuta nga gitukuran guys no. Nga nagtuo silang way tag-iya until now. Di ba? Kayo pa man lagi nila gipasuta sa kuan guys no munisipyo matud pas tambag ni Attorney Eileen Bathano nga ipangutana sa munisipyo kung sa gobyerno ba to no or timberland ang tawag ana no, dili pwede mapanag-iya sa mga tao no, sa mga individual kundi sa gobyerno. Ana din na siya guys no pag mga hinit na kaayo no, pag way tag-iya nga tao is sa gobyerno siya timberland. Pero bukid man po lagi kuno kaayo kinsa man tayo mag
kuan og bukid no manag-iya. Pero di ay guys, ang bukid po day nga location no, pag abot sa panahon mahal po day siya no. Inyo pagod tan-awon sa bukid guys. Di ba? Pag mga hills like Hollywood Hills, di ba mahal ang mga yuta nga naa sa bukid, labi na ang inot ang view, makita ang dagat na ilawa, di ba? So mahal-mahal gyud diha guys. Og nagka-problema siya guys no sa iyang silingan kay nagtukod lagi kunog balay duha ka andana unya pidpid man kayo sa iyang balay. Ang agasanan sa tulo paingon sa ilang balay o sa atop nya unsaon niya pagpaduha ka andana nga dili naman. So ato'y klaro nga silingan guys nung ilayod og kinaiya. Mapagani pagbalhin pero nakita nagkaaway. Ano mga maginang mga kwartahan no? For dealing ko tanan ha. Sa ubang mga kwartahan no naging mga ngilaro kinaiya guys sa karon no sa na-encounter ni Dodo nga ako pong katukayo no sangay. Ambi kay kwartahan lagi minus di ka minusan sila no kay mga atot palagi mga pobre yung mga gani barong-barong na mga gani kuno ilang balay material siya nya manandoy pag paduha ka andana di ba. So gi-underestimate nila no ang ilang kakayahan. Natakabalo di ba, magrasyahan sila sa Ginoo nya madato sila or makadaog sa luto. Di ba? Mo nang dili gyud ta mag-ingon no, dili ta magsalita ng patapos kay wala ta kabalo kung unsay dagan sa kapalaran. Basi ka ng ilang balay mabaligya pa noon nila no, kay sila na pud ang nagkinahanglan. Pero that is fiction lamang no. For now fictional lamang siya. So ang iyang pag-umangkon pala guys no, ang pinakaunang nga nagpuyo dito nagtukod og balay payag lang. Ang uban concrete pang forever no, gani kung simento unya gipalit kuno to, nagpalit kuno rights no ang katong ilang silingan guys. Ilang gipalit ang rights so ilahan na ang yuta na sa titulo guro taw sa ginaan nila nga gihawiran no. Asag atlan ni palit og rights. So kung nakapalit sila og rights meaning dili sa gobyerno no. Pero takab ko kabalo guys kay shipping ni Mang Attorney. But anyway, ang dongga naman nato na ang bulawanong tapag ni Attorney Eileen Bathan. Og I hope nga naliwanagan si Dodong ato guys no. Liwanagan siya. O kung gani kung kita po no susama na isusamang problema para niya, naliwanagan po no pinagi sa tambag ni Attorney. So I think that's all for today guys. Kaya nagsugod na po ang handumanan no, mag-record na ko. Thank you so much.